May adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Lain na pong adlaw no, ug ato na pong estudyuhan ang Biblia aron sa pagtuon ning labing importanteng topic nato karon mahitungod sa pagsimba. Akong gipanguluhan ang atong pagtulunan karon, what kind of worship is pleasing to God? Sa Bisaya panahubad, unsang matang na pagsimba ang makapahimuot sa Dios. Nganong labihan man jud ni kaimportante na estudyuhan nato ang pagsimba sa Dios. Unsaon man nato pagsimba, unsa may mga matang sa pagsimba ang makahimaya ug makahimuot sa atong Ginoo. Ato pong istoryahan ang mga pagsimba na wala day dawata sa Ginoo ug gani iya paning gikalagutan. Una sa tanan, ato sa ning hisgutan unsay pasabot sa pagsimba. Kaning original Greek sa pagsimba gitawag na siya og proskuneo. Unsa man ning proskuneo? Hulagway ni siya sa mga buhat sa magtutuo. Inundamin ninyo ha? Buhat sa mga magtutuo na makahatag pagsimba sa Dios. Sa in English, unsa man ning pagsimba? Worship. Kaning worship gikan ni siya sa Old English word na worship. So nagyapon ang work to convey the idea of ascribing worth or value to someone. So nagpahayag ni siya og paghatag og bili, dungog og himaya sa Dios. Sa dihang ang Ginoo gisimba nato, ha? It is to ascribe glory, honor, and praise to God. Hinundumin ninyo, with love, respect, and devotion. Kanidyo diyang tulo, ha? Importante kayo ni siya na sa dihang magsimbata, naadjud ang gugma, naadjud ang respeto, ug ang ikatulo, naadjud ang debosyon. Karon, mangutana ko sa mga ginikanan, ha? Kinsa may ginikanan dire, paminawa ko ninyo. Di ba di man mahulagway ang atong mga pag-antos sa pagsilbi sa atong mga anak, di ba? Pag-atiman nila, bahalag wala tay tulog, basta lang mahatag na to ang tanan, maariglar na to ang atong mga anak, labi na jud kung naslay sakit, di ba? Tanan buhato na to, bahalag walay tulog, o bahalag maabsent pa sa atong trabaho. Karon, nakoy pangutanan ninyo, unsay bation nimo? Kung ang imong anak na imong suguon, anak, pakikuha gud sa kong chinilas dito, o niya tubagon ka, ayaw bakog sa muka ba? Busy kay ko sa kong video games. Wala kay lamot sa kong kinabuhi. Inahan rati ka. Ang imong buhat mawang pagsilbig, pag-alima ka nako. Ayaw pag tinaptulan diha. Ang dami kong snacks kay gigutom nako. Karon, unsay bation nimo, mga ginikanan? Kung pananglintan may tabo na ninyo, unsay bation ninyo? Kung kini mahitabo nako, palayo lang. Ako din siyang sultihan, layas sa akong panimalay, ingrato ka na pagkaanak, wala kay respeto o gugma sa imong ginikanan. Nganong makahimo ko og sulti ni ana? Na ay tulo ka kinaiya na nagbatuod na ikaw kauban sa pamilya. Tulo, unsa gisulti nako, love, respect, and devotion. Gugma, respeto, ug debosyon. Wala kay katungod na mahimong parte sa pamilya kung wala kay gugma, respeto, ug debosyon. Dako kaayo ni nasala kung wala ka ni aning tulo ka kinaiya. Mauna nagsulti ang Biblia na ang sala ni Judas usa sa pinakagrabe nasala tungod kay sa tulo og tunga anyos. Gipangga si Judas sa Ginoo. Gipakaon siya, gihigugma siya, gitudluan siya sa saktong batasan, gitudluan siya sa Biblia, gitudluan siya sa mga pulong ni Kristo, pero nakaako gihapon siya og pagtraidor sa Ginoo. Matthew 26 verse 24b, unsay gisulti diri, apan alaot kadtong tao, kinsa ning tawhana? Si Judas ngan magbudhi sa anak sa tao. Kinsa ning anak sa tao? Si Jesucristo. Mas maayo pa kuno kadtong tawhana katong si Judas na nagbudhi kang Kristo, maayo pa siya kung wala siya gipakatao. Grabe kayong gisulti sa Biblia, kayong ana pud ka grabe ang sala. Nako istorya niyo mga igsoon ha. Tinuod ni siya usa ka 15 years old na babae sa Illinois
Nag-hire siya og uban pang mga batanon para pagpatay sa iyang mga ginikanan. Unsay sala siyang ginikanan? Kabalo mo, kay gipugnan siya na mag-uyab-uyab. Una, wala siya muskwila pagtarong. Tungod kay na-impluwensya siya sa iyang mga uyab, busa gipugnan siya na makikita sa iyang uyab. Ug mao na nakahimo siya niini. Sa Texas gihapon, usa kat 16 years old, mao gihapon, gipugnan na makikita siyang uyab. Ang hitabo, hurot ang tanan, ang iyang pamilya, ang iyang ginikanan, among pa ang duha ka anak niya, maayo na lang kay gi-survive ang amahan bisan sa daghan bala sa lawas, Pangutana, unsa may hinungdan nganong nakabuhat man ang mga batanon na babae aning grabe na krimen? Nganong nakabuhat man sila niini? Kay dili sila ganahan, butan, ug pugman sa ilang sala. Balikon nako paminawa ko, dili sila ganahan, butan, ug pugnan sa ilang mga sala. Mauni ang hinungdan. Nganong daghan tao ang dili mutuo sa Ginoo. Dili sila ganahan pugnan sa ilang mga sala. Sa dihang moingon ka, nganong pugson man jud ko? Walay nagpugos nimo, uy. Walay nagpugos nimo. Imo nang katungdanan tungod kay labot ka sa pamilya. Imo nang obligasyon na respetuhon, higugmaon og debosyon sa imong pamilya tungod kay anak ka. Tungod kay anak ka sa ato pa sama nako. Walay nagpugos nako na higugmaon nako ang akong anak. Walay nagpugos nako na higugmaon nako ang akong asawa. Devoted ko sa ilaha tungod kay sila akong pamilya ug mausad na kay tungod ikaw anak. Sa dihang wingon ka nako na nganong pugson man jud ko na mosimba sa Ginoo, oy? Nagpaila lamang na dili ka labot sa pamilya sa Ginoo. Ingon na imo nang katungdanan isip binuhat ka sa Dios, nagitagaan kaniya kinabuhi, nagitagaan kaniya tanan nimong gipanginanglan. Apan dili ka ganahan sultihan, dili ka ganahan nanay magbuot nimo. Gusto nimo ikaw ang Diyos. Gusto nimo ikaw ang magbuot. Di ba tinuod na kung musulod ka sa opisina na ay supervisor na magbuot, di ba? Di ba kung musulod ka o sa inyong classroom na ay teacher na magbuot, di ba? Di ba kung mo drive ka, di ba? Na musunod jud ka sa traffic signs, dili ka mo overspeeding, dili ka mo go bisan stop. Ngano man kay tungod ang magbuot ang balaod. Karon pangutana, nganong magbuot man ka? Ug nganong mas labaw man ang imong kabubuton kaysa kabubuton sa Ginoo? Wala gani kay kalipay sa pagsimba sa Dios tungod kay dili ka labot sa pamilya. Ang demonyo ana ay kalipay na wala sila nagsimba sa Diyos. O kung ikaw, ining ana pod wala kay kalipay sa pagsimba sa Diyos tungod ang imong alignment naa sa demonyo. Ang imong kasing-kasing o ginuna para sa demonyo. Wala kay kalipay sa pagsimba sa Diyos kay sama ang imong kinaiya sa demonyo o ikaw walay relasyon sa Diyos. Mauni ang pinakaunang punto sa pagsimba, mga igsuon. Ang unang punto, worship is the privilege of the children of God. Ang pagsimba, mao ang pribilehiyo sa mga anak sa Diyos. Pamatiak mo ninyo. Walay patay na espiritu ang makasimba sa Diyos. Kinahanglan buhi una ang imong espiritu. Kinahanglan na kay relasyon sa Ginoo una ka makasilbi. Basahon na to sa Galatians chapter 4 verse 6. Tungod kay kamo iyang mga anak, tungod kay ikaw kuno anak man ka sa Dios. Gipadala sa Dios ang espiritu sa iyang anak.
Gipadala ko no ang balang espiritu ngani sa atong kasing-kasing. Gisulod ang balang espiritu diri sa atong kasing-kasing. Ang espiritu nga nagtawag Aba, Amahan. So klaro kayo no, ang unang pulong na mogawas sa atong baba diha sa pagsimba kay gikan na sa tabang sa balang espiritu aron natong baba makasulti Amahan. Romans chapter 8 verse 14. Kayang tanan nga gigayahan sa espiritu sa Dios kini mga anak nga lalaki ug babayi sa Dios. Kung kamo gigayahan sa Espiritu Santo sa pagsimba, kamo anak sa Dios. Walay katangod sa pagsimba ang kang bisan kinsa kung wala ang Espiritu Santo na nagpuyo diha kaniya. Atong basahon diri sa verse 16. Ang Espiritu mismo nagmamatuod uban sa atong espiritu. Unsay but pasabot ana nga kita mga anak sa Dios sa ato pa ang balaang espiritu sulod sa atong kasing-kasing maoy gahatag sa atong espiritu o kinabuhi o kusog alang sa pagsimba sa atong Dios. Mao bitaw nang gisulti sa Luke chapter 11 verse 1 mga igsuon. Diba mga igsuon sa dihang nakakita ang mga disipulo ni Kristo sa pag-ampo ni Kristo, sila nangayo og tabang ni Kristo ug ningon sila, Lord, tudluin mi unsaon ang pag-ampo ug mao ni gisulti sa Luke chapter 11 verse 1 sa dihang ikaw mag-ampo ingna unsay una amahan pagabalaunon ang imong ngalan. Amahan nga naman kay nagpaila na naa kay relasyon diha sa Dios ug ang Dios imong amahan. Kintahay lang estudyante ka ha og nisulod ka sa eskwelahan sa inyong room, kinsa man ang magbuot. Di ba ang teacher siya ang magbuot sa inyong topic karon, siya ang otoridad. Sa tibok eskwelahan kinsa man ang otoridad? Di ba ang principal? Siya ang magbuot sa tanan palisiya sa eskwelahan. Sa pag-uli nimo sa inyong panimalay kinsa man ang otoridad? Di ba ang imong ginikanan? Sila ang otoridad, sila ang masunod sa panimalay. Diri sa Amerika ug diha sa Pilipinas, ang otoridad sa nasod gitawag nato og gobyerno. Sa ato pa mosunod ka sa unsay balaod sa nasod. Pangutana, ngano di ay kung walay otoridad, kinahanglan ba jud di ay nanaay magbuot? Unsay kaayo sa otoridad, gitawag nato ni siya og peace and order, sa Bisaya pa, kalinaw o kahusay. Dili mulungtad ang pamilya kung walay otoridad. Gubot, walay disiplina. Dili mulungtad ang nasod kung walay gobyerno. Walay gobyerno, walay otoridad. Sama pud na mga igsuon, higala o gamigo na walay kalinaw o kahusay ang imong kinabuhi kung ang otoridad ikaw. Balikon nako, walay kalinaw o kahusay ang imong kinabuhi kung ang otoridad ang magbuot kay ikaw. Mauni ang ikaduhang punto sa pagsimba. Worship is to acknowledge God's sovereignty. Ang pagsimba mao sa pag-ila sa pagkasoberano sa Dios. Aron pag-ila nga ang Dios mao ang nag-inusarang soberano sa otoridad o gahom. Grabe ni kaimportante ning kalinaw o kahusay mga igsuon. Kung wala ni siyang duha, unsay mahitabo, kagubot, chaos. Maudi ay gitudlo sa Biblia ang pagtahod sa atong ginikanan. Apil di ay ni siya sa 10 Commandments ug makita galing ni sa Exodus chapter 20 verse 12. Tahura ang imong amahan ug inahan. Nganong gitudlo man na kay sinugdanan sa imong pamilya. Importante kay ginikanan na tudluan nimo ang imong mga anak sa pag-ila sa otoridad. Kay dili gali sila mo ila sa inyong otoridad, di mo dako na sila, mutubo na sila na walay respeto sa gobyerno, kay wala sila giila na otoridad.
Mausa ni ang gisugo sa Titus chapter 3 verse 1. Pahinumdumi ang mga tao nga magpasakop sila sa mga punuan, kinsa maning mga punuan, gobyerno ug mga otoridad. Magpasakop sila sa mga otoridad nga magmasinog tanong. Ang tao na walay otoridad, but pasabot ay giila ang iyang kaugalingon na otoridad. Dili siya ganahan musunod sa sugo sa kambisan kinsa. Maiya mang pamilya, magoberno man, ngano man, siya gud ang otoridad. Walay makasulti sa iya, unsa man na imong gibuhat sa ato pa, ang tao na dili ganahan magpasakop, gubot ni na tawo. Ang bottom line sa daghan kagubot karon sa kalibutan, kay daghan kayo mga tao na dili ganahan magpasakop. Gusto nila sila'y magbuot. Di ba daghang kay mga protesta sa dalan, protesta sa mga mando sa gobyerno. Daghan kay mga nilayas na mga anak tungod kay dili sila kapatuo sa ilang mga ginikanan. Daghan kayo mga feminist na gusto nimo mahimong pangulo usab sa ilang pamilya. Dili sila ganahan magpasakop silang bana. Daghan kay mga LGBTQ, mga bayot na gustong ilhon na sila babayi, ug tawagon sila og miss ug dili mister. Ganahan sila ilhon na babayi ug apilon sa mga sports na para sa mga babayi, ha? Bago lang gani na ang naaybayot na ni apil sa Miss Universe, ganahan siya ilhon siya na babayi. Dili lang ang mga bayot, pati pud ang mga tumboy, queer, bi. Pwede sila mahimong lalaki, pwede pud babayi. Kani pong mga gitawag nato og objectophiles. Unsa may but pasabot sa objectophiles, di ba? Na may pedophiles, na po'y objectophiles. Na sexual attraction sa butang, sama sa sakyanan, ug uban pang mga butang. Grabe na ni ka, psychotic mga igsoon higala. Sa unang panahon, ipakonsulta ni sila sa psychiatric evaluation. Karon kay sila dasigon panuon sa ilang gibati. Normal kuno ning pagbati. Ato ni siyang ginormalize ang sala. Balik ta sa pangutana. Nganong mosimba man ta? Unsay rason sa pagsimba? Daniel chapter 4 verse 35. Ang tanan katawhan sa yuta. Kita tanan. Giisip nga wala tay gahom, wala tay kakayahan sa tong kaugalingon. Gibuhat niya ang iyang gusto, kang kinsang gusto, ang magbuot ang Dios sa mga gahom sa langit, sa katawhan sa yuta. Tanan gahom malangit man og sa yuta, walay makapugong sa kamot sa atong Dios. Taas kayo tagpagtanaw sa tong kagalingon, ang atong hambog abot sa langit. Ang atong garbo dako kayo kay pakawalay labot na to ang Ginoo sa atong kinabuhi. Una sa tanan, ang tanan tao sa kalibutan. Kaniadto man og karon giisip sa Dios na walay bili. Wala gani buot pasabot, wala tay otoridad sa atong kaugalingon gawas sa gihatag sa Ginoo. Balikon na to. Wala gani, meaning wala tay gahom, wala tay otoridad gawas sa gihatag sa Ginoo kanato. Gibuhat sa Dios ang iyang gusto, malangit man ug sa yuta. Walay makabuot niya ug makasulti kaniya nganong gibuhat man na nimo. Kay siya ra ang Dios na makagagahom sa tanan. Siya ra ang Dios na nay katungod, kay siya ra ang nag-inusarang nagkupot sa tanang kinabuhi. Giisip ang imong kusog sa Ginoo na walay bili, walay pulos. Ang imong kaalam giisip na walay bili. Karon say naghatag nimo katungod na makasulti ka sa Ginoo. Lord, wala kay labot sa akong kinabuhi. Sama nimo ang imong kaugalingon na Ginoo, kay ikaw man ang magbuot. Diri na ta sa ikatulong punto sa pagsimba. Worship is the fundamental reason for our existence. Ang pagsimba mao ang sukaranan nga hinungdan sa atong paglungtad. Unsa may but pasabot ana mga igsoon? Na bisan kinsang anghel na nagbagulbol tungod kapuya aning pirmi lang pagsimba sa Ginoo. Naa ba kay anghel ana? Wala.
walay bisang usa nganong kabalo ko, kay ang Biblia dili mamakak ug ang tawag sa matag usa kang anghel kay balaan. But pasabot holy, nagsimba sa pagkabalaan sa Dios. Nganong walay reklamo kay nakasabot sila sa ilang katuyuan. Nakasabot sila unsay katuyuan og bili. Mauna ang matag anghel na ay respeto na nagaalagad og nagsimba sa Ginoo diha sa kalipay. Kung ang matag anghel sa langit na ay katuyuan og bili, ang katuyuan ug bili nato maub gihapon ang pagsimba sa Dios na atong mangbubuhat. Paminawa ko ninyo ha. Ang tawo gihuypan sa Ginoo diretso sa iyang ilong og breath of life. Gitawag nag breath of life atong basahon. Genesis chapter 2 verse 7. Unya gibuhat sa Ginoong Dios ang tawo nga abog gikan sa yuta, gikan kuno ta sa yuta. Og unsa gibuhat sa Ginoo? Gihuypan sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. Gihuypan ta og gitawag og gininhawa sa kinabuhi, sa in English pa breath of life, ug ang tawo nahimo nga usa ka tawo nga buhi. So kung wala pa day siya huypi sa Ginoo, dili pa siya buhi. Sa dihang gihuypan na siya sa Ginoo, siya tawo na nabuhi. Unsa man ning gihatag sa Ginoo na huyop, gitawag diri og breath of life, gininhawa sa kinabuhi. Paghuman og huyop sa Ginoo, nahimong buhing tawo. But pasabot ang tawo buhi. Unsay gihatag sa Ginoo na nakahimog buhi sa tawo? Gihuypan niya Adan og espiritu na buhi. Balikon nako. Espiritu na buhi. Mauni ang rason ngano ang tawo walay kalipay. Mauni ang rason ng tawo dili malipayon og perbilang gikapoy sa iyang kinabuhi. Paminaw niya walay pulos ang iyang kinabuhi. Ngano man ang espiritu sulod sa imong lawas, patay. But pasabot spiritually dead, ngano man tungod sa tunglo sa Dios. Genesis chapter 2 verse 17. Apan gikan sa kahoy kahibalo sa maayo ug sa dautan, dili ka magkaon. Gisugo niya si Adan ug Eva na dili mo kaon sa kahoy, sa maayo ug dautan. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini, paminawa ninyo ha, klaro kaayo, sa adlaw kuno na mukaon ka niini, mamatay ka gayod. Pangutana, nganong wala man namatay si Adan ug Eva? Sa dihang nikaon sila sa prutas na gidili pagkaon sa Ginoo. Namatay oy. Namatay sila, ang ilang espiritu namatay dayon. Anang panahuna sa pagkaon nila, ang espiritu nila namatay. Ang kapait kay ang atong espiritu mo instrumento aron makadungog ta sa espiritu sa Ginoo. Wala gali, patay gali atong espiritu, imposible na makasimba ta. Wala tay paglaom na moluwas. Unsay gamit sa espiritu na buhi, ana kay pribilehiyo sa pagsimba sa Dios. Ang buhing Dios, ang buhing espiritu, makahatag nimo og katuyuan og bili, purpose and meaning in life. Ug tungod kay patay man ang imong espiritu, mao kana ang rason na bisan buhi ka, paminaw nimo patay ka ug walay bili ang imong kinabuhi. Daghan kayong mga tao nagkinabuhi na walay bili. Walay kabuluhan ng ilang kinabuhi. Nagtuuta na ang kalipay makita sa kwarta, ang kalipay makita sa bahandi, sa luho aning kalibutan na dili na siya mao. Ang rason nga nung pamati nimo sulod sa imong kasing-kasing hawang, tungod kay gihimo ka para sa Ginoo, para sa iyaha. Ang imong bili mao ang pagsunod sa iyang kabubuton, dili sa imong kabubuton. Kay mao kana ang rason nga nung gibuhat ka. Balikon nako, ang unang rason nga nung pamati nimo wala kay bili, tungod kay wala ka nagbuhat sa pagsimba sa Dios. Ikaduhang rason, mao ni siya ang ugat nga nung wala kay kalipay na tinud-anay. Tungod kay patay ang imong espiritu.
Bisan buhi pa ka sa lawas, ang imong espiritu patay. Mauna ang rason na wala kay kalipay. Ang tawo na walay kalipay, tungod kay wala niya buhata. Ang rason sa iyang pagkamugna, ikaduha, tungod kay patay ang iyang espiritu. Ako'y pangutana, unsay butang aning kalibutana na ginaapas jud nato? Bahandi ba? Kabantugan ba? Himaya ba? Pagkamalampuson ba? Yes! Ang gihandom jud sa kadaghanan, kabalo mo unsa jud? Immortality. Kanang dili mamatay, immortality. Mao jud ay pirming gihandom sa kadaghanan. Not dying, not getting old, living eternally. Mo na daghang kay mga products karon na pambata, kay nagtuo siya, daghang kay mga multivitamins na pagpataas sa kinabuhi. Nga naman na, kay nagsimbolo lamang na sa atong hawang na panginahanglan o pangandoy na immortality. Ha? Ngano sa kinuuyukan sa atong pangandoy, ganahan man jud ta na mabuhi hangtod sa kahangturan. Unsa pa gitawag nato ni og happiness? Unsa maning happiness? Abundant life without worries in life. Mo na nga tong ikaduhang pangandoy, mao bitaw ganahan dahil daghan tawo na ganahan madato, kay ganahan sila na wala sila'y problema, na sila'y kalipay tungod tagtuo sila na ang problema muna ang gahatag na walay kalipay sa kinabuhi. Wrong! Dili na siya mao, mga igsuon. Nganong sa kinuuyukan sa atong kasing-kasing, kining tanan, kitang tanan, ikaw ug ako, nangandoy man aning immortality and happiness, nga igsuon. Unsay hinungdan na pareho man tang tanan og pangandoy? Tungod kay sa kinauyukan sa atong kasing-kasing, ang kauhaw sa pagsimba sa Dios. Ang atong bili og pagkamahinungdanon sa kinabuhi, mao ang pagsimba sa atong mangbubuhat. Kitang tanan gimugna diha sa paghatag ug himaya dungog ug pagdaig sa atong Dios. Mao kana ang atong bili, mao kana ang tinud-anay natong kalipay na sa hangtod sa kahangturan na dili ta mamatay, natay kalipay sa pagsimba sa Dios. Kabalo mo unsay kasagaran bakak aning kalibutana? Na kung daghan lang kuno kag kwarta ug wala kay sakit, mao kuna na ang kanabuhing makahatag nimo kalipay, dako ka ng bakak, mga igsuon. John chapter 10 verse 10b. Ako, si Jesus kuno miingon, mianhi aron sila makabaton og kinabuhi. Mao ni ang klaseng kinabuhi na gihatag og gipromise sa Ginoo nato. Ug makabaton niini nga madagayon na kinabuhi. Sa in English pa, abundant life. Unsa may nakalahi aning kinabuhi na abundant life? Di ba ang makasasala, tagaan man sad og kinabuhing walay katapusan? Yes, kinabuhing walay katapusang undang nakasakit didto sa impierno. Pero ang kinabuhi nagihatag sa Ginoo nato sa tanan na mosunod kaniya kay kinabuhing madagayon. Sa ato pa walay undang nakalipay. Dili lang walay undang, walay katapusang kinabuhi, kundi walay katapusan pong kalipay. Mauna ang but pasabot sa abundant. Malipayon si Adan na siya'y katuyuan o kahulugan sa iyang kinabuhi. Unsa man ang kahalugan? Ang pagsunod o pagsimba sa Diyos. Ang iyang espiritu buhi, busa malipayon siyang nagsilbi, nakigstorya o nagsimba sa Diyos uban ni iba dito sa hardin sa Eden. Pantungod kay nagpakasala man sila, nisupak man sila, namatay ang ilang espiritu. Mao ni gisulti sa Isaiah chapter 43 verse 7. Ang tanan na gitawag sa akong ngalan, dili ang tanan binuwat ha, maura ang tanan na gitawag sa ngalan nga akong gibuhat alang sa akong himaya. Sa in English pa, created for His glory. Ang tanan na gitawag sa Ginoo, gibuhat alang sa hiyang himaya, nga akong giporma o gibuhat. Klaro kahayo ha?
Unsaon man pagsimba kung patay ang espiritu sa tawo, kinahanglan una buhion ang imong kalag. Sa unsang paagi mabuhi ang imong kalag? Gisulti diri sa John chapter 6 verse 63. Kini ang espiritu, ang balang espiritu ha, nga nagahatag og kinabuhi. Paminawan ninyo, kinsa maghatag kinabuhi? Ang balaang espiritu. Unsay sunod na gisulti diri? Ang unod walay kapuslanan. Unsay but pasabot ana na ang unod walay kapuslanan? Walay kapuslanan ang unod sa imong kaluwasan. Pirmi ko ni siyang gibalik-balik og sulti tungod kay labihan ni siya kaimportante. Walay bili ang atong unod. Dili makaluwas ang atong mga paningkamot sa dili makaluwas ang atong kabuutan, dili kaluwas ang atong maayong binuhatan, dili mga makaluwas ang mga maayong matarong binuhatan sa atong unod. Unsa raman day naay bili? Ang mga pulong, ang Biblia nga akong gisulti kanimo, espiritu o kinabuhi. Unsay but pasabot ni ana? Ang pulong sa Dios di ay pinaagi sa pagpasabot sa balaang espiritu. Diha siyang pulong, ang iyang pulong magabuhi sa atong espiritu. Sa dihang gidawat nimo si Kristo, sa dihang ikaw nagbasol sa imong sala o nagtuo ka sa iyang mga pulong, ang iyang pulong pinagagi sa balang espiritu, magabuhi sa imong espiritu, magahatag og kinabuhi diha kanimo. Mao daytoy gisulti no sa 2 Timothy chapter 3 verse 16, all scripture is God-breathed. Ang tanan kunong sagradong kasulatan gininhawa sa Dios. Sa dihang gihatagaan si Adan o gininhawa, gihuypan siya sa Dios, nabuhi siya, mausad ang pulong sa Dios, ang gininhawa sa Dios. Sa dihang mutuo ka, huypan ang imong kasing-kasing diha sa balang espiritu aron mabuhi balik ang imong espiritu. Ang ikaupat na punto mahitungod sa pagsimba mao kini: holiness is the ingredient for worship. Ang pagkabalaan mao ang sangkap sa pagsimba. Ayaw mo pagtuo na basta-basta na lang mo makadulog, makasimba sa Ginoo. Dili na siya pwede. Ang naay requirements ang gipangayo sa Ginoo. Unsa man, Hebrews chapter 12 verse 14, ang pagkabalaan, unsa maning pagkabalaan, holiness, nga kung wala ka niini, walay makakita sa Ginoo. Sa ato pa holiness, mga igsoon, pagkabalaan, usa ka maka-fellowship, usa ka makasimba sa Ginoo, kinahanglan na pagkabalaan sa imong kinabuhi. Leviticus chapter 11 verse 44, kung ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, busa igahin ang inyong kagalingon. Unsay pasabot ana sa in English? Consecrate. Og magpagabalaan kamo, kay ako balaan man. Unsa man ni mga igsuon, na ay duha ka ingredients mga igsuon sa pagsimba sa Ginoo: consecrate and holiness. Ha? Consecrate and holiness. Unsay but pasabot ana? Kinahanglan intentional. Kinahanglan imo nang gilahi ang imong kagalingon ng akong kinabuhi para sa Ginoo lamang, for God's use only. Nakadisidar na ka sa imong kasing-kasing ng imong kinabuhi para sa Ginoo ug magpakabalaan. Mao ni siya ang duha. Gisulti diri sa James chapter 4 verse 8, duol kamo sa Dios ug siya muduol kaninyo. Unsay gisulti diri? Panghunaw kamo sa inyong mga kamot. Unsay but pasabot ana? Kinahanglan ang inyong kasing-kasing blameless, walay sala. Sa unsang pagi, pinaagi sa pangayog pasaylo. Kinanglan ang imong kasing-kasing putli, nakapangayog pasaylo. Karmong mga makasasala o ginlui ang inyong mga kasing-kasing, kamong nga mga maduha-duhaon. Unsa man ni siya sa in English? Double-minded. What is double-minded, mga igsuon? Unsa ni siyang double-minded? Unsure, walay siguro. Sa ato pa, dili ka makasimba sa tinud-anay diha sa Ginoo kung ang imong kasing-kasing walay pagkabalaan og nagduha-duha ang imong kagalingon, walay kasiguruhan.
dako kanang sala kanang pagduha-duha mga igsoon. Pamatiya ko ninyo ha, sa unang panahon, gisugo si Moses sa Ginoo pagbuhat og balay alampuan na gitawag og tabernacle, house of worship. Usa ni siya kadakong lugar na puro tulda ug gitunga ni siya og katulo. Sa gawas sa tabernacle, gitawag na siya outer court. Diri ang katawhan na ganahan mo simba maghugas sa ilang tiil ug kamot usa mo hatag sa ilang halad. Mao kana ang gisugo sa Exodus chapter 30 verse 21. Basahon nato. Busa hugasan nila ang ilang mga kamot ug tiil aron dili sila mamatay. Unsay but pasabot ani mga igsoon. Ang kaning tabernacle, house of worship ni, nagatubang ka sa himaya sa Ginoo. Dili galing ka makasunod sa gisugo diri, sa instructions diri, mamatay jud siguro ka. Mauna importante gayud napahugason sila sa ilang mga kamot ug tiil. Nganuman kay nagsimbolo ni na usa ka muhalad. Muhatag sa imong halad, kinahanglan balaan ug nangayo kag kapasayloan sa imong sala. Nagkinabuhi kang balaanon ug nangayo kag kapasayloan. Usa pa ka musulod sa altar, usa pa ka musud sa tabernacle. Diri nata sa sulod. Ang sulod na parte sa tabernacle gitawag nato ni og holy place, balaanan na lugar. Aning panahona, aning lugara, ang mga pari ra ang makasulod diri. Dawaton ang imong halad ug didto i-offer ang imong mga halad. Sa katapusan na parte sa tabernacle nay baga kaayo na kortina na ali sa sulod sa niini na gitawag ni siya og most holy place or holy of holies, pinakabalaan na lugar. Aning panahona, only the high priest can enter, katulang high priest, pinakataas na pari ang makasulod. Diring dapita, dili makasulod ang basta pari kung dili ang pinakataas na pari na gitawag og high priest ang makasulod. Ug una siya makasulod, kinahanglan hugasan niya ang tibuok lawas ug maghalad una siya og baka para sa kapasayloan sa iyang sala ug duha ka kanding para sa kapasayloan sa tibuok Israel. Ug siya musulod sa pinakabalaang parte sa tabernacle ug siya magampo sa iyang sala ug sa sala sa tibuok katawhan. Nagani gamay na sipyat sa pagsunod niini sa sugo mamatay gayod. Unsay mahitabo sa high priest? Ang Ginoo mingon kang Moses, sultihan ang imong igsoon nga si Aaron, kay si Aaron high priest man, nga dili siya moadto sa bisan unsang orasa na gusto niya sa labing balaan nga dapit. Luyos sa tabil sa atubangan sa tabon sa pagtabon sa sala sa arka. Kay kung dili mamatay siya. Bisan ang high priest dili basta-basta makasulod. Kausa lang sa usa ka tuig. Nganuman ug maghugas siya sa tibuok lawas niya ug magdala siya ug maghalad siya ug baka ug duha ka kanding alang sa kapasayloan sa iyang sala ug sa sala sa katawhan. Kaning nakita ninyo diri na picture, mauni ang gitawag nato na tabernacle, balay alampuan. Sa Old Testament gisugo sa Dios na magpahimo niini nganuman. Kay kinisimbolo na dili ka basta-basta makaduol sa Dios sa pagsimba kung wala kay halad na hayop aron pagsimbolo sa kapasayloan sa imong sala. Diring dapita makita nato na nay tulo ka parte, no? Una diri dapita, di ba? Mao ni siyang unang parte, outside courts, diri ra kutob ang mga tao. Magdala sila og mga halad nila ilang ihatag diri sa second court, sa inner courts, gitawag nato og balaan na lugar. Okay? So diri ihalad ang imo dadun sa mga pari ug ihalad ang imong mga hayop. Ang ikatulo na parte sa tabernacle gitawag natog Holy of Holies, ang pinakabalaan na lugar, sulod niini tabon sa baga na kortina. Pangutana, nganong karon panahona wala naman gitukod ang tabernacle?
tubag tungod kay si Kristo gihalad na ug kita makadiretso na sa trono sa Dios sa pagpangayo og kapasayloan. Nganuman tungod ang requirement sa pagsimba mao ang paghalad ug kanina tuman tungod sa kamatayon ni Kristo, si Kristo gihalad na mao na kita makaduol na sa trono sa pagampo ug pagpangayo sa sala, pagpangayo og kapasayloan sa atong sala ug diha karon makasimba na ta sa Ginoo sa tuman sa atong kasing-kasing. Unsay hitsura sa pagsimba didto sa langit? Atong basahon, Revelation chapter 4 verse 8. Ug ang upat ka buhing binuhat, ang tagsa-tagsa kanila may unom ka pako, na kuno'y buhing binuhat, ug matag usa kanila nay unom ka pako, nga puno sa mga mata sa palibot ug sa sulod, ug mao ni ilang buhat, ug adlaw ug gabi wala sila muhunong sa pag-ingon. Grabe, no? Mao ni sila ang gitawag kaning buhing binuhat, gitawag ni sila og throne angels, ug lain pang tawag nila seraphim. Mga anghel ni sila na representante sa mga anghel didto sa langit. Ang ilang trabaho sa walay undang ang pagdayeg sa Ginoo. Pirmi, unsa man ang ilang gidayeg. Verse 8, balaan, balaan, balaan ang Ginoong Dios na labing gamhanan kaniadto karon og muabot. So sa ato pa mga igsoon, kaning daghan mga kinaiya ang Ginoo, dili lamang balaan, kung dili mahigugmaon usab siya, maluluyon usab siya, pero nganong pagkabalaan man jud ang gisiguro sa pagsangpit sa mga anghel. Ngano man, nasipyat ba ang Biblia niini? Wala oy, tungod kay ang pagkabalaan maoy prioridad sa pagsimba sa Dios. Balikon nako, tungod kay ang pagkabalaan maoy prioridad sa pagsimba sa Dios. Dili ka kasimba kung wala ka nangayog kapasayloan sa imong sala. Dili ka kasimba kung wala ka naghatag og kabuguton sa pagkabalaan. Dili ka kasimba kung gamay ang imong pagtan-aw sa sala. Unsay pasabot ni ana ang pagduol sa Dios sa pagsimba, ana ay gitawag nato og repentant heart. Unsa man isabi ni saya, mabasulod na kasing-kasing, kasing-kasing na nabuak sa kasakit sa pagpakasala. Aron tinud-anay ang imong pagsimba, aron dawaton ang imong pagsimba, ang imong kasing-kasing una na lumo sa kasakit sa pagpakasala. Psalm chapter 24 verse 3 to 4. Kinsay makasaka sa bukid sa Dios? Kinsa kuno'y makasaka og atubang sa Dios? Kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Inundaman nato ng Ginoo nagpuyo sa balaang dapit. Ang usa nga adunay limpyo nga mga kamot ug usa kaputli nga kasing-kasing. Hanglan ang imong kasing-kasing. Usa ka magasilbi sa Ginoo sa pagsimba. Usa ka makahalad og pagsimba, kinahanglan putli ang imong kasing, kinahanglan napana ang imong sala, pinaagi sa pagpangayo og pasaylo. Diri na ta sa ikalimang punto sa pagsimba. The priority of life is worship. Ang prioridad sa kinabuhi mao ang pagsimba. Pamati ako ninyo, na mga tao, daghan mga tao na nagtuo na ang ministry og worship, kaning ministry of worship, pariha lang kuno ni siya. Dili na siya mao ha? Dili na siya mao. Atong basahon, worship and ministry are distinct meaning. Dili pariho og hubad. Ministry is what we do for others to honor God. Sa ato pa mga bulaton, buhat na to alang sa katawhan para paghimaya sa Ginoo. While worship is what we give to God directly. Ang worship unsay gihatag na to directly sa Ginoo. Unsa may example sa ministry? Bible study, evangelism, discipleship, and helping the poor. Pagtabang sa pobre, part po na siya sa Great Commission. Importante kayo ni siya mga igsuon. Uy, grabe ni ka-importante ang The Great Commission. Mabitaw na yung gisulti sa Mark chapter 12 verse 28b. Unsang sugo ang nauna sa tanan? Na ay tao na nangutana kang Kristo, unsa kuno ang pinakalabaw, pinaka-importanting sugo? Ambak ta sa verse 31. Ang ikaduha mao kini,
higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Pamatian ninyo ha, ang ikaduha, wala ko ningon sa una, so napay una, ang ikaduha, higugmaa ang imong silingan. Wala nagaingon diri na higugmaa imong silingan, human nimo. Wala siya maingon na unaha ang imong kaugalingon, ang hinahanglan. Wala siya nag-iingon diri na kung naay sobra, maulang na ang hihatag sa imong igsuon diha ni Kristo. Wala siya maingon na kung naay nabilin sa imong sweldo, kung wala galing din ayaw lang. Wala siya gasulti ni ana. Ningon siya diri na sama sa pagtagad nimo sa imong kaugalingon, sama na ganahan ka na dili ka gutmon, sama na ganahan ka na pinalang sa imong sinina, na naay atop sa imong hinigdaanan, sama sa pagigugma sa imong kaugalingon, sama sa pagtagad sa imong kaugalingon, mausa na ang pagtagad ni ihatag nimo sa uban. Ang ministry dili lamang ni sugo para sa mga pastor ha o sa mga leaders. Ang ministry is the second greatest commandment of God para sa tanan tinawag sa Ginoo. Dili ni siya optional, grabe ni siya kaimportante. Apa nakabantay mo diri, dili ni siya ang naguna, nakuha lang ni siya ang the greatest commandments. Sa ato pa, napadyo'y labaw na commandments, unsa man ni siya. Basahon na to ang Mark chapter 12 verse 30. Si Jesus mitubag, ang naguna, mao ko nini ang naguna ha, pamati Israel, ang Ginoong atong Diyos, ang Ginoo usara. Sa ibut pasabot ana, dili ka magtagan og laing Ginoo. Usara ang imong Ginoo, dili ka mo simbag lain-laing Diyos. Wala man ko nagsimbag laing Diyos ba? Mao ba? Anong wala man kay panahon sa pagsimba? Anong dili man kakahatag og panahon sa pagampo og pag-evangelism? Unsa may gikabisihan nimo na labaw pa sa Ginoo? Ha? Kay kung daghan kag panahon sa imong trabaho, sa imong entertainment, sa paglingaw sa imong kagalingon, sa imong shopping, o sa bisan pagani sa imong pamilya, mao ka na ang imong Ginoo. Unsa imong gitagaan og mas taas na panahon, mao ka na ang imong Ginoo. Sala day nang maghigugma sa pamilya paghatag sa ilang panghinangnanon, dili na siya sala mga igsuon. Gihisgot ang Biblia na kita mag-provide sa atong pamilya, pero klaro kay ang gisulti diri, ang naguna abot pasabot priority sa imong gugma mao ang paghatag og tagad sa Ginoo, labaw pa sa imong pamilya. Padayunon tug basa sa verse 30, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong hunahuna, og sa tibuok mong kusog. Kapila gibalik diri ang pulong na tibuok. 1, 2, 3, 4. Kaupat gibalik ang tibuok. Kabalikon ganig kaupat. But pasabot importante kayo na siya. Unsay pasabot ana na ang pagsimba dili sayon-sayon, kung dili ang pagsimba sa tibuok mong kasing-kasing. Prioridad sa imong kasing-kasing. Si Jesucristo nagahatag og paggiya kanato. Busy kaayo si Jesucristo sa pang-ayo sa mga sakit. Ngud kay intentional ang iyang ministry. So ayaw ko yung tagay excuses na busy kay ko sa ministry. Wala ko'y panahon sa pagsimba sa Diyos. Ang imong ministry di ay mas labaw pa sa Diyos. Ang Ginoong Jesucristo, bisan grabe kayo ang ministry niya, sa tibok adlaw nagahatag jud siya higayon panahon sa pag-ampog pagsimba sa Amahan. Nganong nay panahon si Kristo sa bisan tuod grabe siya ka busy? Tungod kay intentional ang iyang paghatag og panahon. Luke chapter 5 verse 16. Apan si Jesus kanunay, unsibot pasabot sa kanunay, always mupahawa ngadto sa mingaw nga dapit og magampo. Naghatag yun siya pirming higayon alang sa pagsimba sa Diyos Amahan. Matthew chapter 14 verse 23, daghan sigurong mga higayon na dili siya mahuman siyang ministry sa pang-ayo sa mga sakit. Pero unsay gisulti diri, human niya sila papaulion mitungas siya nga nag-inusara sa bukid aron magampo. Unsa may but pasabot diri, kung wala siya panahon, muhimo siya og higayon na panahon aron sa pagsimba intentional.
kasagarin ning mahitabo sa hapon, anita sa buntag. Mark chapter 1 verse 35, sayo kaayo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Jesus mibangon, mibiya sa balay. Daghan mga higayon, mga igsoon, na si Jesus intentionally sa tinuyo mo matajog sayo, aron lamang paghatag higayon sa pagsimba sa Diyos, nga naman kay priority niya ang pagsimba. Balik ta sa hulagway sa upat kabuhing binuhat na seraphim. Ato ning basahon sa Isaiah chapter 6 verse 2. Ang mga seraphim nagbarog sa ibabaw niya, sa ibabaw kuno sa trono sa Dios. Ang matag usa may unom ka pako. Inundumi ha, nay unom ka pako. Ang duha nagtabon sa iyang nawong. Ang duha ka pako nagtabon sa nawong. Ug ang duha nagtabon sa iyang mga tiil, ug ang duha para paglupad. Kaning mga seraphim diri mga igsuon, ha? Wala ni sila'y laing buhat kung dili magbatbat sa pagsimba sa Dios. Atong tanawon sa verse 3, ug ang usag-usa misinggit sa usag ug miingon, balaan, balaan, balaan ang Diyos sa mga panon, ang tibuok yuta na puno sa iyang himaya. Karon, diri pod nakita sa mga anghel unsa ka importante ang pagsimba. Nakabantay mo na unom ang ilang pako, ang duha nagtabon sa nawong, ug unsa ganito, ang duha nagtabon sa tiil, upat ka pako ang gigamit sa pagtabon, simbolo kana sa pagsimba. Ug pilara ka pako ang gigamit sa paglupad, duhara, simbolo kana sa ministry. Hulagway kana natagaan na tug prioridad ang pagsimba labaw sa tanang buluhaton. Mauna hilabihan kayo ni kaimportante ni akong wali karon kay pagpahinumdum kini sa atong obligasyon sa pagsimba. The priority of life is worship. Importante kayo ni mga igsoon. Dininata sa ikanung punto sa pagsimba. The driving force of worship is love, adoration, and thankfulness. Ang nagpalihok sa pagsimba kay gugma, pagdayeg ug pagpasalamat. Anhita sa Revelation chapter 4:10, ug tanaw na to ang hulagway sa pagsimba. Aning panahuna nagsimba na ang upat ka seraphims, og diri nagsimba na pud ang 24 ka ansyano. Ang 24 ka ansyano elders ng hapa sa tubangan niya nga nagalingkod sa trono kinsa man ni ang Dios, ug nagasimba sila kaniya nga buhi hangtod sa kahangturan, ug gigasalibay nila ang ilang mga korona tubangan sa trono nga nagaingon, mao ni ang ilang gisulti, takos ka among Ginoo ug among Dios sa pagdawat sa himaya ug dungog ug gahom, kay gibuhat mo ang tanang butang. Aning panahon ng mga igsoon, unsa man ni ang korona, nganong ilang manggilabay at tubangan sa Ginoo ang ilang mga korona sa 24 ka elders. Ang 24 ka elders nagrepresentar kana sila sa tanan magtutuo, ug ilang gilabay no ngano man, ilang gisimba ang Dios sa pagpasalamat sa dakong grasya na nagpaila na kami Dios dili takos aning among nadawat na korona. Ikaw lamang ang angayan, ikaw lamang ang takos simbahon, tungod kay kami dili angayan, wala kami gihimo sa among kaluwasan. Ikaw ang angayan pasalamatan, ikaw ang angayan daygon. Mao kana igsuon ang pagsimba, kay ang imong kasing-kasing na puno sa pagpasalamat. Basahon na to sa Ephesians chapter 5 verse 1 to 2. Busa sunda ang panag-ingnan sa Dios. Example kuno. Ingon nga mga minahal nga mga anak og paglakaw sa dalan sa gugma. Kinahanglan ang atong paghalad sa dalan sa gugma. Pamatia. Ingon nga si Kristo na higugma kanato og nagtugyan sa iyang kagalingon alang kanato, ingon usa ka mahumot nga halad og sakripisyo sa Dios. Kung ngatong halad puno gali sa gugma, mahumot kini na halad og sakripisyo didto sa atong Ginoo. Pasabton ta mo ha, nay usa ka babae na makasasala kaayo. Kaning bayhana, prostitute ni siya, ug niduol ni siya kang Hesukristo. Atong basahon sa Luke chapter 7 verse 38. Siya, kaning bayhana, mibarog sa luyo ni Jesus ug mihilak sa iyang tiilan.
ug siya misugod paghumol sa iyang mga tiil, sa iyang mga luha. Grabe ang hilak ug pagbakho aning bayhana, kay nahumol man ang mga tiilan ni Kristo sa iyang mga luha. Unya gipahiran niya kini sa iyang buhok, iya silang gihagkan o gibubuan og pahumot. Kaning pahumot pertining bahala na pahumot, pero iya ning gihurot og pagbubo og iyang gihagkan og iyang gihilakan ang tiil ni Kristo. Sa iyang grabing pagpaubos, paghilak og pagtrapos sa tiil, pagbubo sa mahalon na pahumot, kani nagsimbolo kani sa kadako sa iyang sala, sa kadako sa iyang pagpangayo ug pasaylo, ug kadako sa iyang gugmang gihatag. Kung tan-aw nimo dako ang imong sala, dako pod ang imong pasalamat. Ang imong halad sa pagpasalamat, dako pod. Mao kini ang hulagway sa pagsimba na puno sa gugma. Basahon nato sa verse 47b. Mao ni gisulti ni Kristo kabahin sa babay. Gipakita niya nga nasabtan niya kini pinaagi sa iyang dakong mga buhat sa gugma. Pinaagi sa dakong mga buhat sa gugma. Ang atong pagsimba is driven by love and adoration. Dili nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, magpadayon ta sa sulod natong kita sa part 2 ning atong pagtulunan. Magaampo kita, labing gamhanang Dios sa langit, nangayo mig kapasayloan sa among salaamahan, kay nasayod mi na dili mi makasimba kanimo sa tibok na among kasing-kasing pangunahuna ug kusog kung ang among kasing-kasing napuno sa pagpakasala. Tudloi kami, Amahan, sa paglakaw na matarong, sa paglakaw na balaanon, sa paglakaw na makahimog himaya, pagdahig sa imong ngalan, Amahan. Nagaampo ka, Amahan, ng imong balang espiritu magalihok sa matag kasing-kasing, matag hunahuna ug dalunggan na aniya karon, na imong ablihan ang ilang panabot aron masabtan nila unsa ka importante ang pagsimba, kini prioridad sa among kinabuhi na tagaan namo og pagtagad. Among ibalik kanimong tanan dungog himahig pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.